What you do to me? Ha? No. Unsa. Ano lang yun to? Ha? Isa, pataod na lang katag wifi Diyos ah. Na, mahal kay pataod og wifi eh. Hindi lang. Mukunik tag silingan. Ilan din ay. Mukunik ang silingan ko ba na puting balitaha at bayuta. Tuma sa una, di ba? Mukunik tag kasaban tag maayo. Isa, taon ka. Pataod na lang ta, brato ra mo binungan guro. Mahal uy. Mahal. Tunga man ta. Libre lang ko. Ah, yabag naman sa ni siya pa libre oy. Na kay trabaho. Magi ko kaliban sa kong buko. Hoy, paminaw ba magtunga tas binuwan? Kaya nga no, importante kayong wifi na to sa inanang na para sila maabot mo. Tama, kunikta minta tagbaagi pala makakunikta ng bayot. Di na alagiwan ay paagi. Kibaw ko sa bayot, kasapaan tag maayo. Tanang latin, iyatong bisuti, kabot ka. Alungog ka ato, di ba? Hello, mga gwapa. Hoy, Jer. Pakunik ka ko eh. Na, ay, kunik slubot ay, asam ka mo kunik ko. Saan kunik ka? Magiging ka kunik gani. Ano naman? Putlan mo? Wala, oy, wala. May nga putli. Sa una, nakakunik, may anang bayot sa unahan. Karon gahibong may gi-private sa kagwang dako. Mas siguro mo bayad-bayad. Ala, syempre, gi-public gali na Di ba may niya. mabayad kay makikunik ra gani ni. Dili masad ingon kada oras may naas ang balay. Bisa na, kinikunik mo. Ito lang saraman. Katibaw sa utok sa tao god. Hindi ta kay mag-TikTok igwapa Kanindot kay talang ore nga dagang siya Uy, silingan nga nalipay nga naa siya wifi. kamu ba? Oh, mainan pa siya buutan. Oh, Kamu ba? Huwag nagbawa sa ini katubang niyo, maikin ninyo. Nagkakaw niyo, kamurik. Nasa ni mga kunik. dili man gud kay sa Uy, una man nabot gud. nilabot ko baka Sa una gikasapaan niya ng bayuta ha. Kami sa ay Okay, kasampan na mo, yung budol. Mga bagka, gisikimok mga nang. kanang latin sa bayot itagawas. dapat Tingnan makunik kami. siya ay kay daghan na siya kwarta. Oh, Kunik. Kaya kay baka nagpatao siya wifi. Share off sa din. oh. Useless Pinang- na kayo. Yara usa na gamit. Oh, pinangulay sayang kayo. Uy, man. Kumbaon gani. Mo gani dapat mo kanang bayuta. Taglibog Ano kaping si diyang password? tanang channel ba? Dilis tag password sa kagwang. Tagam na. Doon na ka wifi. Penditi niya group. Asa ka na ko tan. Kay o ana man na iha. O pangita mo og tang signal dito sa penditi. Alin mo siya tag globe. Mo lagi mag-bright talaga. Di magmuhatag ka ng password. Unsa man taw Kaya siya oy. Uy, Diyos ano kito libaw ang ikonekta? Hindi na signal iha. Daghan mo sa tadiri ko. Tulo niya ato ni connect karon na subok ang bayot Suko tingaw siya. usapan di kay Hinay ko ang signal kuno nakikunik ko na walay bayad pagka na binaw. Ang bayuta anak kay Nawan, baba. nawan. Kamu. Uy Jer, okay naman dyan nana Jer. Baga og na kung kada oras nagnaas ilang balay. Oy, bisa na, ibutan yung donation. Balag di siyang dawat. Ibutan ni, panglabay yung siyang kwarta ko. Pero wala, may istorya. Ay, Jer. Ayaw lagi katuluwa ka duha kay lagi paminawon. Mga kadongo, bastos kayo. Mura sa kagkuan bayot ko bayot kay ka makadagstorya ko. Sus mura mo magkaroon eh. Mura wag just now mo tingong Ano inaan. man sana siya angay mabayot. May patuan na to. Di ko pakita just na kay isog tayo. Ah, bato suwayin na. Uy, bato suwayin, butungi mo. Para Sos, kay bawa pa lang ka pagkasapa lagi na mo Jer, baw lang. dili say dapat Okay. magpakita taniya say kay. Nga dayon. Kami na ha. Oh. Malipay na siya makakita na to kay baka ano. Wala mo siya gibantayan nato iyang balay. Ato. Katambay ta diri niya ilang balay. Dako la kayo. Sabo ka. Jer, ato ko na huy kita kasaba na pud sa di ko. Jer. Ikaw kilaki man kabayad mo to. Para sa tanong ko dito. Sige. Basta. Nya, kung magakuni ko. Kunik sa pilain ko kayo ko raw sa Jer. Okay, ano nang di mo pa kunik ko na kura ko. Uy, yan yung anong bayad na. Kunik-kun ka niya. Paana ako, sir. Away problema na kana bang. Malipay pa ta nya, magkakunik pa. Wa bitin ko. Kana. Sopo. Asa na biglang balay day? Kaya nasunahan? Ano na bulaya day? Ay una ka. Unahan ka. A few moments later. Siya, uy, dugay kayo magkataglakaw na. Ayo, madam, Sarya. Yes. Madam Sarya. Hello, good morning. Kami toyo, Madam Sarya. Jesus! Come on, Asad! Yan ano, mukunik ka mo sa wifi. Hoy! For your information, dili na ako magpakunik og lain kay lag kayo ako adere. Ako'y magugtas niyang ako ang mga afam. Loading kay nagdukol na mo. Anang sorry na lang mo. Karon lang adlaw, madam. Dili lagi kausamot mo dili no. As in Ay, gwapo.
Ari, good food. Atang dito eh. Tras mo. Mukunik ka. Ato lang. Alag, suod, wala kay batasan. Ay, sular gudong. Ari, silpon mo. Ano dong? Ato bang ana dong, ana? Ang laki sa. Ari dong. Tuto ay. Ay, tabunin. Basta bayad buang. Yung Grabe. mabigat. Grabe mas cool, oh. Ang mas cool, kadagko sa mas cool. Kunik. Ako nika. Ari, silpon mo. Alas sa. Piliin mo, ha? Ang binaag, mo na yan, silpon? Mo na yung silpon mo. Yes, kan. Sige. Ako cellphone sad be. Ako cellphone. Ako asad madam. Ako asad madam. Gopo ay connected na gopo. Anak. Atay pamungot mo balibos it din lagyo tayo. Tigilok anak. Sige ha, balik-balik na gopo ha. Salamat. Ano sa cellphone be? Sige, bye-bye. Madam. Bye-bye. Madam, ako cellphone sa cellphone. Kamu mo connect mo? Che! Mo connect, ano, ha? Lalaki mo, ha? Uy, mga babae, mga mugbulupad. Panguli mo niyo, pataod mo wifi, day. Unsa naman yung taon mo, oy. Pataod mo wifi, sige lang mo, padako, ana inyong bil. Oh, inyong bilbil, o, dako na kayo. Kasi na, isugo na dako, day. Ikaw bayot ba? Matayo na. Ikaw ba? Ako laging, ano man, ako. Ha? Nagigil. Ay, na-stress si madam. Og batay kag naw, bawi asad sa imong batasan. Ay, agay. Wa, kay labot, kung bati kog batasan, ug bati kog naong. Eh, daghang kong kwarta, pwede ko na ipausab ako ang naong. Kanus apa man ni mo parito. Kamo, kanus ako yung kapataod og wifi. Ultimo, wifi, di kapataod. Samot na yung naong, di mo kapausab. Hoy, nanghinaway yung ulo ining kuanay. Unsa man, ay binuldi istorya, day. Rituha ko, day. Ay, disa. Ha? Wala tayo. Ako, Anak-anak day. madam.